Tulo ka mga tinun-an sa Central ug Eastern Visayas ang nalakip sa talaan sa top 10 sa 2024 Midwife Licensure Examination. Nanghawod sa pasulit ang produkto sa University of the Philippines School of Health and Sciences Leyte Campus. Siya si Bernard Isaac Alido, kinsa nag-rank 1 sa maong pasulit nga nakakuha og passing rate nga 92.60%. Si Bernard lumad nga taga-barangay Suluan sa Guiuan, Eastern Samar. Samtang nag-rank 6 ang sugbuanong tinun-an sa Cebu Institute of Technology University na si Linya May Tenebro Anwada nga nakakuha og 91.20% passing rate. Rank 8 usab ang laing tinun-an sa University of the Philippines School of Health and Sciences Leyte Campus nga si Shoan Bailon Sabong nga adunay passing rate nga 91.1%. Gipagawas ang resulta niadtong Miyerkules sa PRC din 3,997 ang nakapasar sa 5,398 nga mga takers.